Kini akong problema, bahay ni sa kong asawa nga maldita. Pero sa ako naman siya magbinaldita. Sa uban maay makinig siya. Buutan man kayo. Naibuong ko kay ako god gikurugan o gikahalukan ko sa standby sa amo. Kay ako may haring gagis lagi sa amo. Pero ang kanaraman sa mga abuse kayo mo ay akong birahan. Pero kaya ako usawa, ambot. Kasi nakaon yan eh. Di man mo kurog na ako. Ako mahinoy mo kurog. Pero aron inyo yung masabtan ng akong sugilanon, inon ko alin sa pagsugod ang akong sugilanon. Pinggan, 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 pino. Ihatag ko kini kanimo. Mabuak, kinig mabasag kang nanay, kining hinatag. Si tatay o si nanay, nagtanong og tangkong, ang lawas bayabas, ang dahon bayason, namo nga kinig kahil og limon. Palitan kay ukban, daw pinyang kaunon. What's the matter? What's the matter? Boss. Kay Boss, pero boss. Ay, lagi ko baldahan sa kanta na ko. Sa mga kay. Kaya dili ko gusto nga, dili matiwas akong kanta. Bigkas ang ari. Boss. Sorry kay boss, ha? Mong gistatan, boss. Ito ba sa main, kuan? Nagtugon mo ka, boss. Doon na mahimog milagro sa lumong sa imong teritoryo. May baon eh, ha? Naamin ang snat, boss. Nya. Asa marong isnatan, be? Nasa tindahan ni Teria, boss. Sige, tawag hilak, boss. Ida. Tumatiwas kong kanta da. Sige lang. Tara, ito na to. Day budeng. Mulakaw sa ko, day. Ayaw pangitag kumput ha. Ako rin mukulatan yan ni mo. Boss. Kulutaw ni kasi mo asawa, boss. Sa kama ba? Yan ko tahon sa kama. Yaya din mo, boss, no? Sige, di kayo kulata si mo asawa. Kama, boss. Someday, si Sais ba nako? Tara na. Ito na itong biktima si Snatch. Ay, gadog, nagpasaya-saya ba sa taon ka nang imong kwentas? Ay, kumpiyansa man kang anak ang may mga padlungon din, eh? Wa man ko pa magtuugod nga hasta din hinaagya pa yung mga Snatch. Ay, sakti lang. Mauli na lang ito tayo. Mauli ito nimo. Ayaw ka balaka. Tawagan na ninyo spiryong, oy, pahibaw ang nga na ay nang snatch din is ato. Totoo na nagpaibaw lang. Gusto na Ano po yung sis diri? Wala na nagpaibaw. Padung na tungan eh. Ay, hala, day. Sultihin ang tawhanak ka ng nagduungan, eh. Siya ay magkatabang ni mo anang imong problema. Ha? Ano ni? Unsa ni tabuha? Oy, Peryong, naon siya naman, eh. Mo na imong giingon nga malinaw ng atong lugar. Naapa man lagay nagpabiling snatcher. Nay na, biktima in town na. Gisnatchan in town na siya sa iyang kwentas. Mau ba? Ma'am, nakakita ka sa nag-snatch ni mo, ma'am? Wati ngay na nakabantay kay nakalitan man na unsa. Bisan sa bayho na lang ba, sa gidakon, niya, yung buhok ko, kay natimanan, ma'am. Wag yun na kay nakalitan man na. Ay, lagi pagtingog diyan ni tanong nang nitaon sa makay. Ay, Di man ni kayo pangutan na. ay nagsanay na. Di man day ako, no? Di lang ko matengog. Hello, tingog, be, biday. Tagay no ko kanang mainom, be, kanang beer nga bugna, be. Hoy, nang nita. Di lang ko matengog! Napaita sa dating tiguang na tao, eh. Luuran naman kaayo. Labayon tayo noong kaning karapaw na. Di na ba kumahadlok og haring kang esperyong panabla ra ba ning ako? Ang saman gusto kang tablahon ka ka? Nanita, dili ta katalo na kay. Lagi. Sige, day, kay nang. Ilumin ninyo. Sultihi ko sa iyang pambayhon nila, ya. Unsa may iyang gisulob niya? Unsa sa iyang gitason ba? Unsa iyang naong, bati bag naong. O, kana. Munatuwa na, batig na o. Ay, disuda ni. Nga nung lisod man, sir. Daghan naman islang batig naong. Mao ba? Pela gani mo ka buok peryong. Ang unsa manang. Ang batig na Tiguang nga, among unay nasod ka na. Ay, ang munay gud. Sige lang, day. Ako ipasalig ni mo, day, no? Layo orang duhak adlaw, day. Mabalik, day, mo kwintas. Ugma, tapuko na ko ang tanang mga batig naong din, eh.
Aw matapok gyud na basta ang musugo ang hari-hari sa mga batig na. Nangita, one bar ka mo lang, ha? Ay. Oh, bida. Balik ako diri sa lugma, day, ha? Nya, ay kabla ka. Mabalik na tong imo kwintas. Ako na ipasalig nimo. Uy, isang ni bata nga gibiyaan ng brislantay sa gawas. Ay, ako ng anak, Deperio. Ay, nagtimpla pa man ko og gatas. Good, kay hindi naman ko siya mututoy na ako. Unya mo tutoy ang bata, ana. Ang mututoy tingali. Ha, dali na, kilo na ha. Tutoy na aning bibiron, o. Dili naman kaini-ini. Day, di sin na mahilom dahil kay... Wa man nagutuma. Bibi ko na ato tikpikaw ng hinay ang tiyan ani be. Uy. Ang butod ng tiyan ani inday. Haplasinig IPI City di man sa nilya. Hala, wak man ko anang IPI asito di man sa niya noy. Uy, Pagpalit. Wasa kay kwarta. wala ginoy Perio. Biday pliti dito. Padali. Okay. Sino naghilak ng bata? Padali ha. IPI City di man sa nilya ha. Ang palitag yun ha. Ay, salamat. Nahilom na gitaw ng akong anak, noy. Nakatuog na siya. Salamat yung kaayo, noy, Periong, ha? Ay, ayaw ko pasalamati. Adto pasalamat sa IPI City di Manzanilla. Kay mo ay nakapahupay sa gibati sa imong anak, day. Swerte ka. Ang IPI City di Manzanilla ang sigurista kayo. Nga mo alaga og mapinanggaon kayo sama sa usaginan. Siya ang klase nga di daling mo give up sa paghatag og maayong atiman sa bata, day. Salamat kaayo, noy. Ayaw yun pagpakawaan ng City di Manzanilla, ha? Day, kay dako kay naikatabang sa bata nga nag-edad og 4 anyos, paubos. Nakita nga kasaligan og dangpanan nga mao'y gisaligan karon sa mga henerasyon, ha? Gigabit na kaniadto. Karon og sa umabot ang City di Manzanilla na ilhan nga dunay makapakalma ug makapahupay ug makapahayahay sa pamati sa bata. Mao nga pagtinirgid ana. Oo, noy, Periong. Og salamat, yun kaayo. Buktiman niya, ang City di Manzanilla dili lang para sa panuhot sa bata, kundi upahupay usab kini sa ubo ug sit-on sa bata. Kasabot ka ba? Unya, pagkasunod og maana, amo gyung ipangita ang snatcher nga nagbiktima atong babae. Hoy, Peryong, unsa ning balita, ah? Kinsa ng babayhan ng imong gitabangan kay gisnatchat? Awa ko kaila na di, di na taga-ato. Kung dili na taga-ato, taga-asam na diin na puyo. Taga-ila. Kay! Taga-ila di ay? Kita na day, oy. Tarunga kog tubag kay nagtinarong kog pangutana nimo. Tarong ito itong pagkatubaga tayo. Ang mga yung taga, dili man ito taga dinhi ato. O taga-ila mong gito. Kausa, Peryong, kausa. Kay kininag yung kaha mo ihapak na ko si mong u. Hindi siya, no? Hindi siya madag-joke, oy. Joke ka nang naong nimo. Bida, oy. Nga naman ka? Sa bida, alma ka? Alma ba ka? Ano, yun lang tingog ni mo, day. Madunggan ta sa mga silingan na to, eh. Dakura ba kayo na sa respeto dito sa ato? Basik unsa nang tabangan nimo ha? Unsay kapalit ana ha? Sugot tayo kapalit nga. Wa man taon, oy. Daghan akong tabangan niya. Ngayo bagod ko. Ay, wa bitaw. Kay ang imo mga natabangan, mga bati mga naong. Unya karon ingon ra ba sila kay gwapa ra ba kuno nang gisnatchan ron? Sus, gwapa ba, oy, noon sa layo rato ni mo, oy. Aw, ing na lang. Basta. Kakita gani kog dili maayo, anha tagyog ka kulataon at tubangas mga tao, Peryong. Day. Boss. Morning tawan na nag-snatch, boss. Di ay. Mao din eh. Boss. May dadi ako is na sa taon na to bida sa style lao No, nginin ka na lang. Tugan lang, ha? Ako mas ganahan ko sa taong muangkon dayon. Ano bang dili ko lisod-lisuron ba? Kay sortihan te kado. Dinis sa among lugar. Gilimpyuhan ko na ni. Ang mga kawatan, mga isnatsin, mga tulisan, ng layas na do. Sobrang ikaw na nabilin, ha? Wati ka kailan ako, no? Ako din po, boss. Kunya, anong napamang ka? Pamita mo kaila. So, karon na kailan na ta? Boss Perio. So, karon asa mang kwintas ka imong gisnats? Stilan, walang ko na. Pinastilan pa. Siwa! Wala taon. Wala kong kuha, oy. Di man kwinta sa kakong gisnats. Bracelet man. Ay, pangatik do, ha? Ang biktima miingon nga kwintas niya ang imong gisnats. Di lagi bracelet lagi. Bida.
Sigbalik tani. Pwes kong bracelet man, bi. Asa man ron? Ah, ha? Asa ang maong bracelet? Naman, boss, naman. Asa? Ayaw ko. Guas mo pangutan na, ha? Ikapoy na biya ko. Uglayan na ba kong kapuyin? Na! Bida. Kay wa ni daghang pangutan na. Buslutan ko ni kilid ni mo. Boss yung. Asa lagi? Ako kaning. Nasuko na sa busper yung patay ka. Salvage ka ron. Di raman, boss. Nahas kong bulsa. Kuhatol. Nako na siyang bulsa, tol. Bebe, na, boss, bebe. Gani, kay... Wani mo maprinda, no? Di man na madawat, boss. O saan di madawat? Hindi na madawat. Uwaw gali ko. Kay, ingon si Dira, pakapin ko ng sulbot-sulbot. Ay, kung ilara do, ha? Dili mo hilak ang tagiyaan, eh. O dili mangita ang tagiyaan, eh. Kung dili pa ni madawat ang iyang kwintas. Dili lagi na kwintas lagi, boss. Bracelet lagi tao na. O, mo ingon ka ang tagiya, nga dili ni mao. Oh, goodbye na lang. Ay, part. Itug, lang, part. Iulit ang iya nga imong gi-snatch parts. Maubitaw na. Mao ni. Sa ato pa, ha? Miangko na ka, nga ikaw gid ay nag-snatch ani, ha? Karon, sugda na nimo og tug-an ang tinuod. Ha? Ipadayon nga bida para dili ka may ka na. Kapuya na ba kung luba og tao dong? Kuhan, boss, kining. Patay ka. Suko na ni mo busper yung. Ay, salvage ka litsuan na ron. Tol. Tawag atong biktima, ha? Ato as ila. Ingna nga, nadakpan na nato ang snatcher si ang kwintas. Bracelet lagi taon, boss. Di ang kwintas. Tadawar ko na, boss. Ay, mubo kayo, ha? Di man naman sakto si Buliog. Mubo to, da. Pero sige lang. Ha? Makita mo gidon. Lakaw na, tol. Oo. Ato ang biktima. Kadaghang batignaw di ama mo. Hasag rin na ni katawa, oh. Mats kanahan, gi-appeal pa ko ay. Kining ma'am, kanang, ang gisnatch ni mo, kwintas? Oo. Nya, ang gisnatch ko no, ma'am, kay bracelet man. Yari, kwintas ko na, kini, oh. Bracelet. Mauna. Oh. Ang kwintasan ako. Kwintas na ni mo? Oo. Mautaw ni ako pinangga kayo, sir, kay saktura gini sa akong liog. Awas, sir, ha? Ako isulob, ha? Ano, sakto tuod. Kagabay, di ni mugliog. May kwintasan ako, sir, nga gisnatch. So, karon, dili dya po kamang ko na, nga ikaw may nag-snatcher ka. Di lagi ako snatcher, sir. Di yung kamo angkon. Bebe, ako ipaangko na pero yung Ben. Day. Kahal-halang mo. Wag yun mo ka paangkon anang snatcher ng dako. Be, samtaong ka ay. Ako kanang. Kining nas imong atubangan, ako ning bana. Kurog kay ninako. So ikaw, di ka mo kurog nako, tan-aw nato. Day, unsa man ang imong kuwas bag, day? Gilit. Sigilit. Blade ba? Unya di ay injection do. Pagpili. Kining injection ay mo nga dako kay dagom o kining blade nga mo ay mo tuli nimo. Ma'am, ay binuang niya mo po. Gituli ko man gayna akong bana, ikaw pa'y dili. Ala, hubuin ninyo. Ay, bangkon ko. Nagtuo kang di takatulion, ha? Gituli ko man gayna akong bana, pero wa madayon. Di ka matuli, boss. Day, ayaw ko pakawawi, day, oy. Ako'y haring gangis din, eh. Mayo noon, boss. Nami haring gangis din nga pisot. Haring gangis naman nga pisot. Ilang niya! Bukod na nukang kanahana ka. Pagpili, muangkon ko o magpatuli ka. Ma'am, angkon ko, ma'am. Ang imo lang ba na tuli, ma'am? Panggol, bukod ko Ma'am, hala, ma'am. Iya ko kulataon mo mo. Iya ko kulataon mo. Buwa ka, pabukbuk ka! Ma'am. Ma'am. Pero, pagpili, pero ha, pagpuyo! Ambot ini akong usawa. Ug may respeto ba din ako. Inay nga mutabang sa nako. Iya maninuon kong ipakawawan. Gikantsawa na maninuon ko sa mga standby sa amo. Bibida, kay lagi pisot pakulo ko. Lami kay layasan ni kong usawa da. Nagsali ka pinangga kay nako. Pero di lang ako pakawawan ba. Kay iya magkukumbana. Pero iya minungkubon akong pagkataw. Bibida, usawa ni nako siya. Unsa may akong buhaton. Ako na lang kaning layasan.
Palihog tambagi ko. Unsa man kung kamo ang pasultihon. Peryong. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na to karugad lawa. Si Peryong, Ate Pres. Peryong. Oh, haon ni siya sa ilaha, Ate Pres. Tanang mga problema at ilaha. Siya ay sumbunganan, pero under kay siyang asawa. Oh. Oh, nya ang iyang nauyog sang Peryong kay nandabi ang asawa nga ikaw di ka kabtugan, karing snatcher nga ilang dakpan, di ka kabtugan. Gusto ka? Tulion, di ka? Ako mo ilang gituli akong bana, pero wa man dayon. Ito, giingan yung mga tao sa gikatsawan siya nga, oy, pisot pa na ka, busing, pisot pa ka. Mo na yung problema, unsaon niya yung asawa, palayason ba, or siya mulayas, mo na yung problema niya. Gano man mag-uulmed siya, uy, panitan tinod pisot siya. Murag andir mo siya, Di Ate Pres. man dalang ng mga tao nga bugal-bugal niya, bayan kay pisot siya. Ba, masa diya nga pisot, ma'am. Kanya under sa sawa. Kadita ha? Ay, arebe. Oh. Ani dinis sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 17. Sakto ba? Dato. Ikay nagbasa, wa mi diri Biblia. Alright. All right. Ani dinis sa Colosas, Kapitulo 3, versikulo 11. Iya kay mukaon sa kuno. Unsa man ba? Tungod ni ini, wala na'y Hudiyo o dili Hudiyo, mga tinuli o dili tinuli, mga lain o sinultihan, mga luog, mga ulipon o dili ulipon, kay si Kristo mao ang tanan o anaa sa tanan. Samtang diri sa Corinthians, no? Sa Corinto 7. Corinto 7 verse 19. Kay ang mahinungdanon kung tinuli ka o dili, ang mahinungdanon mao ang pagtuman sa kasuguan sa Dios. So ayo ka balaka. Unsa ka niyo pangutana kadto? Ayo ka balaka tungod kay kung tinuli ka o dili ka tinuli, ang but pasabot nga nagbuhat ka sa matarong. Ang iyang ibuhat noon, Ate Pres, matarong man kay siya may tigpatugan sa mga kawatan, mga snatcher silang lugar, no? Apan katong giisyo siyang asawa nga, muna, dili kayo na dako, isyo pa na nako, Peryong, dili kayo na. Dili na lang niya tagdun. Nga naman igdo niya nga. Ay, tuom sa asawa, oy. Oh, Di ba? habang lagi, ang iasoy diri sa balaang kasulatan, kay ingon man nga, matinuli ka og dili, importante nga nagtuman kas kabubuton sa Dios. Di ba Gulyat ang iyang gibuhat? Inon ta na subay maggamay kay siya gutik patugaan sa mga snatcher. Tinoda. Oh, okay ra. Bala na ko ingon mo asawa ayon, dili man ang ikaawaw kay ang tanan kanang magpatuloy. Ano pa siya, bam? Hudiyo pa siya kay gituli, wa pa siya tuli ah. Dili ang ibasa diri sa mga kasulatan. Wa na yung mga nga, Hudiyo kay Walay Hudiyo. Mahudiyo ug dili Hudiyo. Tanan matinuli ug dili tinuli. Ang importante nga nagtuman kas kabubuton sa Ginoo. okay. Oh, so sa iya dang binuhatan, aduna sa inatampo nga maayong buhat tungod kay tigpatugaan man siya sa mga kawatan sa ilahang lugar. Okay ra. Oh, matinuli ko og dili okay ra. Nya dili man siya mo nagpatambag. Siya nagpatambag siya. Siya may nagpatabag ipakuha Ang babae? Dili ang laki. Ang laki lagi. Oh. Oh, kay mauwaw lagi siya. Kay siya asawa. Oh. Problema iyan na sugod iyan na lang May problema. Ayaw lang kay kanang ayaw lang kay ang katong ibuhat sa iyang asawa pag suporta ra maputo niya. Di ba sa to ang niya hatagag ko ano kanang Dili kay na dakong isyo. ko niya. Dili kay na dakong isyo. Ayaw pisot. Oo. Nga naman di inon nimo nga dunay mo bugal-bugal nimo ay pisot ka. Imong inon nga aron mahunong imong pisot pangutan ay mga sawa pisot ba ko. Para gubot yun. Oh. Dili yung pag-unsa, hindi rin ta Ate Presto, yan ka ng pagpatuli, naaman na hindi rin, naman ka ng penisyon tuli. Ako, para kasugat ko. Nga naman. Lain magnaong. Sino? Alien? Muro mag-isla sa Sikihor. Tungod ko na to sa pagtuli. Nga naman, bati? Ang bot, oy. Nagyunsa ni mo? Kung sa tapay ni Sungo, hindi irabatang. Salamat ako nagating to naman nun. Koda ko ang puzzle, Tihon. Subscribe to Dramaturgo